Beser. Ngayong gabi, amigo na ko magwapo. Gapo na, gapo. Beser. Beser. Kamusta, Okay, may bro? gabi Kamusta? sa Sister Kamusta? Israel. Kamusta May ka? gabi sa inyo. Kung Kamusta may atong kalagan pagha? na to, sir. Kung Okay, may rigid kalagan kayo. na to, sir. Okay ra gid kay akong kahimtang, hunya nalipay Salamat, ko salamat, nga salamat. nalipay ko Sister Israel nga murag bati nako, murag nawa na gid ang imong kahiubos. Pasaylo ako ninyo ha. Brad, Gugmara na, pangutan lang ko, gugmara na ako na, bro. Brad, nakoy Gugmar nakoy ko na nimo, bro. Kay okay, nanong okay. niribat ko nimo tungod sa kung dakong gugma nimo. Mora na siya. Amin, Kung wala salamat. ko niribat, wala ko'y gugma. Oh, salamat, Brad, salamat nakoy kayo, pangutan salamat na kayo. mga clarification Di- gamay ba, Brad? Okay ra ba ning dili mo kaog baboy, Brad, pero mamuhi lang? Asa-asa mo po na aman na dapita po, Brad. Hindi mo Di nakaplaga na. ba? Kuan na ba? Okay ra ba ning di makaog baboy pero mamuhi lang? Di, asa man lagi na nimo na asa man nimo nakaplagan po na nga pagtulunan. Dili ba kanang di ba namang giuban nga mga taong di gyud mo kaog baboy pero mamuhi okay ra ba? Oo. Or di gyud pwede mamuhi? So, di nindot siguro ka na, o para sa ako, Brad, kung unsay doctrine sa SDA, amo to yato sundon, pero na magiuban nga mga gahi-gahi gyud og panghuna-huna, o gusto ginila kay pertin dali am ni kwarta ning baboy, Brad. Expert mo Sama yan aning nga kalawi kay nga nga kalanong, Brad, di ba? Sama Oo. aning So, ila ginabuhion. sama aning dili ganhag inom ba, Brad, kay kuno bawal pero namaligyag tanduay. Unsa okay ra ba ni? Sa ako nag-iingon lagi, Brad, kung unsay teaching sa SDA, amo na ako sundon. Pero nay mga tao nga kanang gahi gyud sila pasabton. No nga nagtuo sila sama gud sa imuha. Sama sa imuha ba nga Yeah. kana bitawng nakabalo na mabasa na. Di pa gid nato sundon. Example karon, Biblia. Nasulat na sa Biblia, mabasa na. Ato pag yung supakon, ingon na ba mutuo Ginoo pero musupak pulong sa Ginoo, ingon na bang ilang mga sistema. Pero okay na. lagi na. Okay. Sige. Pero mangutana na pud ko. Ako na ba yung mangutana? Sige. Pangutana lang, boy. Okay. Saka dali mo intro sa Okay. kuan. Sige, mo intro sa ko. Tsa, pastan lumiagi na yung mga introduction dia ba? Oras sa 30 minuto na makalipas ang alas 9 ng gabi. Sige, bro. Go ahead, bro. Go ahead. Okay. So, wala kong pangutana mo, tumoning pangutana karon ni kisinga na to, Magaliano. Magaliano. No may tugod Tugsa aning tos Magaliano. atong tugson ba kay unsay pundok ato unsay denomination na to? Unsay Kuan, pundok ato? Baptist. Aw, Baptist. Bornagoy. Bornagoy. Kastilano. Pareho ra mo Bornagoy. ato nga kuan, pareho ra mo ato mga pike, pareho ra pud mo pintik kana protestante. Pareha gipiki, grabe gino. Pati gid lami agi nga pagkapulo na piki ba. Sige. So, ako may piki, ako mga tanga. Basi na yung matulid ko pinagis imong tubag. Kaya ang unang Pedro 3:15, ang katawas ginuanda maginis pagtubag. Tama man gapo, di ba? Okay, sige akong pangutana mo ni siya. Go ahead, go ahead. Kini bang Episo 4 versikulo 11 nga matod nimo uyon ka ani nga way pare ini o supa ka ani? Kanang Episo 4:11 nga giingon diha nga pastor mo na ang mga pare, tinuod sila nga mga pastor. Sige. Ay Meron sa akong katawag pangutana. katubag pa man ko. Sige, Ay sa pangutana, ay sa kuan. Sharing man ato. Walay mga pastor diana sa laing sikta. Og di po na pastors Bornagoy, Baptist, Alliance, Methodist, og labaw nang diliin nyo. Kay ang author ana si San Pablo sa kapare, Roma 15:16. So pag ingon ni San Pablo mga pastor, kana mga tinuod nga mga pare nga nagbantay sa karnero nga naa sulod sa simbahan. Mao nang kung arikas parokya, paris pres. Kung adto po ka sa katedral, sa diocese gyud, obispo. Kung adto ka sa Vatican, na diya Santo Papa. Ngunay naami ana pares pastoral council. Kamu wa man mo yamo, di ba? Di mo. Gapo, paminawa kong pangutana ba? Sige. Kung pangutana ba? Ang Episo 4 versikulo 11. Kana bang iglesia diha nga gitukod ni Kristo nga gibutangan niya sa iyang mga tawo? Ang akong pangutana, unsa may gisulat diha, pare o pastor? Pastor
pastor lagi. Pero ang pastor dia Pastor ay sa pastor katawa. lagi. Ayaw sa katawa ba? Ayaw sa katawa. Lagi-lagi ba? Explain sa Pa-explain Brad. ako. Explain sa Pa-explain Brad. ako. Ang giingon diha nga pastor nga nakasulat, mga pare na kay kung magpapastor-pastor kang dili ka pare, Okay. grasya juga. Okay, follow-up question. Follow-up question. Sige. Ato i-premise ni siya, no? Ako follow-up question, niuyon ka nga pastor di ang nakabutang, dili di pare. Oh. So karon matod nimo, pastor na nga mga pare. Ang akong pangutana, makahatag ba ka na kog tekstos Biblia nga nagsulti nga ang pastor sa Epeso pare? Teksto. Wala kay direktang mabasa di anak Brad. Pamina sa lagi ba? Paminaw sa Brad Gapo. Wala ani imong pangutana, makahatag ka bag sitas kanang Epeso 4:11 mao na mga pare. Oh, Te, kana. Sige be. Naatay Asa man dapit ka sitas. Paminaw sa naatay sitas nga masabot. Kay sa Biblia doon natay duha ka klaseng pagbayaw sa lagi sapaw ba? May seminaron ka na kodaan. Sa Biblia natay duha ka klase nga pagbasa. Una explicit, ikaduha implicit. Kaning implicit dili siya gi-revealed nato nga letra por letra gyud imong pangitaon. Sa mas panghuna-huna nimo ba? Pero unsa may explanation anang ni ang gitawag na to explicit. Kanang explicit magkuha kag sita sa Biblia din imong sabton. Nabay mabasa sa Biblia nga ang tawag aning ni ang pastor mga pare masabot nga naman in the first place Hebrehanon 3:1 si Kristo apostol o pangulong pare unya naa sa Biblia siya ang maayong pastor. So therefore si Kristo ang pastor tinuod nga pare. Kung kanang iyang mga alagad kay pangulong pare man siya, therefore mga sumusunod niya pare usab. Lison man kay na Brad, general ka sa sundalo, imong sumusunod tanod. Di ba pwede na? Nga hipi ka sa pulis, imong sumusunod mamunlayay. So therefore kay pangulong pare man siya, naasay mga kaparian ug mautong mga apostoles, San Juan 1:6, San Juan 5:10. Ug tan-aw na to diya sa Biblia, wa joy pastor sa Badista. Okay, Next follow-up question. Next question. Follow-up question. So, sige. niuyon ka nga wala day mabasa nga ang pastor sa Epeso mga pare. Dahil Pero masabot. imong giuyunan nga masabot ra dili mabasa, tama? Tama ba ko Gapo? So imo ra Hindi gisabot mo. kay walay mabasa. Okay. Okay, tubag. Okay, salamat Tubag. sa imong tubag. Tubag. Uma naman kay Eh mo tubag. rasa tubag mo sa nako na. Nagpakutana mo to nimo. Nga ako rang gisabot kay walay mabasa. Take note ba ya sa Oseas atong basahon. Ayaw sa Para magkasinabot no, one at the time lang. Kung isa ni tingog, isa Sige. buhilom, isa Kaya, buhilom, one at the time bago lang. na Ha? ka. Sige mga brother, Sige. one at the time lang. Sige, sige. Tubagon ako Oseas 14:9. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi. Og ang masinabuton angay masayod niini. Oh, klaro, kinahanglan lagi natong sabto nang atong gibasa. Stoy. Mao lagi na atong sabton. Sige, follow-up question. Kay ato Tama mang na. sabton ng Epeso 4 bersikulo 11. Sa atong pagsabot sa Epeso 4 bersikulo 11, unsa may masabot na to diha, pastor o pare? Na laging pastor Ato mang nga mabasa letra sabton. por letra. Paminaw sa. Sabton na to, ha? Sabto Sige. na to no. Sabto na to no. Kanang pastor sa Epeso 4:11, ang author ana si San Pablo. Dili man si Ellen White ang author ana, di pod si Manalo, di pod si Kibuloy. Ang author ana si San Pablo. Dayon si San Pablo Roma 15:16, nag-alagad ako kaninyo isip pare. Unya Sige, kanang giingon niya ay. paminaw sa bawa pag Sige, kumahuman sige sa pasapaw. Brad, si Kristo ang yawa Brad, ang conversation silang duha. Naminaw Sige. kayo ang yawa Brad. Pag ikaw di ka maminaw, labaw pa kasyawa. Na, sige. Diya. Ang mga gasa niya mao ang uban na imong mga apostoles. Utong 12 ka buok. Ang uban iyang naimong mga propeta mutong sa Old Testament. O diya, mga gasa man to. Ang uban mga ebanghelista, kinsa man tong ebanghelista, San Juan, San Marcos, si San Lucas, si San Mateo. Kumuingon ka kami na Brad kanami evangelist. Katawanan man kay mo namo evangelist bisag isa ka buk ebanghelyo mo'y nasuwat. Sige. Ang uban mga pastor o ang uban mga magtutudlo.
Karon question, kaning pastor diring giingon, ari sa lantas magtutudlo, kaning magtutudlo na banis Katoliko, katikista, mga Catholic faith defender, kato mga lecturer, o di ba? Guban pang mga nangatong danan sa simbahan nga nagtudlo. Kaning pastor nga giingon dinhi ni San Pablo nga ang gasuwat ani pare si San Pablo. Unsa man ni sa Spanish gitawag nagpastol, sa English gitawag nag-shepherd, sa Tagalog gitawag nagpastol, sa Binisaya magbalantay. Buti pasabot ura paroko pares tres. Tas gipadayag 5 Jes gingarian sa mga pari aron mag-alagad sa kalibutan. Wa joy gingarian sa mga pastor nga mga sabadista. Brother Gapo, layo na kay ka Oy. basta kong pangutana. Akong pangutana mo, Klaro lang ako gusto na. ng pangutana. Iklaro na akong pangutana ha. Sige. Akong basahon akong pangutana kay layo na kay ka ba? Ang akong pangutana, nag-base ko sa imong pulong nga masabot kay dili mabasa. Aminaw akong pangutana. O ang akong pangutana, nag-base ko sa imong explanation nga masabot kay dili mabasa. Karon, ang akong gipangutana, basahon ako diri sumala sa masabot. Awa ha? Akong basahon sumala sa masabot. Kadalang, Akong basahon. Basta kadalang. Kanang imong giingon nga imong basahon sumalas masabot, dili man na masabot kay ngano man in the first place. Mabutang nato na sa gitawag natong explicit. Ano man aw kanang nang explicit, implicit, dali ba? Kay ngano man tawag ganing niyang kuan kining namo gina mabasa mo gina litra por litra gi-reveal gina siya ang term pastor, pero ang giingon nako diha nga masabot sabto na to unsang klase nga pastor na unsa nga pastora di kay nagabasa mo pastor mao na sige Mangutana ko nimo diaron sa usang Sige, klaseng pastor. ka. Ha? Arisa ko sa imong base lagi nga sumala sa masabot. No? Kay ni uyon magkas masabot nga di mabasa. So asa man dayta dili mo uyon karon? Oh, ari magkaganahan sa masabot kay dili mabasa pero masabot. Karon, dili ba sa akong pangutana lagi sa Episo 4 bersikulo 11, unsa may atong masabot dinhi akong basahon. Awa? Ingon diri oh. Episo akong basahon. Okay. Episo 4 bersikulo 11 ingon diri oh. Ug ang iyang gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles. Ang uban propeta. Ug ang uban mga ebanghelista. Ug ang uban mga pastor. So nga kung pangutana, sumala sa masabot karon nato dinis Episo 4:11. Unsa man gyud ang atong masabot dinhi, pastor o pare? ang mabasa letra por letra pastor. Pero kung masabot Sabot na to, kadali lang ba Brad? Ay, Minali man ang imo. sigaw. Ang imong gibasa dili man na paminaw sa ayaw sa ba? Mali man ang imong pangutana kay dili man na masabot yana. Kung dili mabasa jud na, ang atong sabton lang diha ang kanang terminong pastor. Nabasa diya letra por letra pastor. Nga, pastor, Pero sabto na to, amen. paminaw sa ba? Oo, Paminaw sa okay, ayaw lagi. kapag amin-amin dayon. Kay wa pa man kumahuman. Uni nakapurkit Okay, ninyo, okay. wala pa mahuman og explanation. Moingon na din mo deklara na dayon mo. Oh, ayaw paminaw sa kanang pastor nga giingon ni San Pablo, masabot pag-ayo, dili lagi na kamo, mga obispo na, kay mo igitugianan sa simbahan, buhat 20-28, that is why kung adto kas diocese na may katedral dito, mga obispo ang nagbantay diha. Kung adto ka sa mga lungsod na dili na diocese, sakop na sa diocese mga lungsod, unang nami gitawag og kura paroko, paristres, parokya ba? Stoy. Kung adto po ka sa sentro sa pagtuong Katoliko which is ang Vatican, na dito nagpuyo ang Santo Papa. Nga mo'y pinakalabaw sa tanang obispo, Santo Papa. Karon ang pangutana kanang Episo 4:11, kinsa man na mga pastor ba na sa Seventh Day Adventist? Wrong. Kaya mga pastor sa Seventh Day Adventist, unang-una, dili man taon mo mga obispo, hoy. Labaw sa tanan, dili man sad mo mga pare. O sa may giingon aning Biblia nga nailogo sa Seventh Day Adventist, tanawon ako niya. O diya. Ang definition mo ng pastor, ang pastor dito kalimtan nga si Kristo, pastor sa iyang mga shepherd. So Jesus ang pastor pwede mahimong pare. Mubasa pa ko. Ay sa mubasa sa ko. Dara o. Sa Philippians chapter 1 verse 1. Paul and Timothy, bond servant of Jesus Christ. Nailogo sa Seventh Day Adventist ha, New King James Version. To all the saints in Christ, amoy mga santos, wala mo.
Bisa na lang santol na lang siguro unta. To all Layuan na ni mong tubag the ug gapon. saints. Paminaw sa to all the saints in Christ Jesus who are in Philippi with the bishop and deacon. Namoy obispong diakono. Yamo. Kanya karon kinsa man ang naadya buhat 2028 ginawa mo sila na mga obispo sa mga Espiritu Santo. That is why kanang pastor diya mo na mga bishop, mga pare, ug apila diya ang mga kardinal ug ang gitawag na tog Santo Papa. Why labot ang 70 Adventist General Conference kay ngano man gisulatan ni San Pablo wa pay sa badistang nitong Brother, pamagitan brother ninyo. po, follow-up question. Pati grabe tasa na nanay mong tubag nga moro man to akong kagamay ito kung Tubag. Sige. Kaluag, Pangutana kagamay tamas itong pangutana. utong. Pangutana Okay, tamas sige. utong nimo. Oh. So, mo ni, grabe ka puliki nang gagtubag diya kagamay ra tong pangutana. Okay dira. Follow-up question ako. Kining pastor dinhi ang gisgutan sa Episo sa Grigo nga pulong ginganlan ni siya puimen. Ang priest po dinhi sa sa Grigo ginganlan na siya Hirios. Ang pangutana pareha ba ning Hirios o puimen? In terms of wording dili, Ha? pero in terms of Dili, paminaw sa in terms of wording dili kay lahi man ginang word ga pastor, lahi sa nang word ga pare. Salamat Pero in sila, Higay. terms paminaw sa Okay. ba ayaw sa sapaw-sapaw. Okay. Paminaw man ko sa imong pangutana, paminaw sa kung Okay. tubag para Paminaw sa. unsa na minoon hindi man Lagi-lagi naminaw ko ay kabalaka naminaw ko. Paminaw ba? In terms of wording, lahi-lahi na sila. Pero in terms sa ilang function, maura na. Kaya nga naman, pag moingon tag pastor, sila ang tinuod nga mga pare. Mabitan ng giingon ako nimo pastor, magbalantay shepherd. Oh, di ba? So ang pare di na magbalantay gyapon shepherd. Mao nang gitawag nato og kura paroko or kanang paminaw sa ba kanang bishop nga mo nagbantay diya sa gitawag natong diocese. Now, ang question kanang inyo nga gitawag mong pastor, pare mo? Ambo to sa mo pasok. Wala ko nagisgot og Adventista, pastor sa Adventista. Wala ko nagisgot og bisag asa naman kang tugpagod. Pangutana na tamas utong nimo. Pangutana tamas utong nimo. Brad ka po, follow-up question. Pasabot Follow-up ka tubag. kay nakabalo ko nga wa ka kasabot aning Hirios ba? Wa ka kasabot Adi ba gipasabot natin ka in terms of wording. Paminaw. Ang punong pari sa Grigo, ginganlan kini siya one who offer sacrifice. Kinsa may nagsakripisyo sa lawas dinis kalibutan? Ang tao o si Kristo? Si Kristo. Si Sacrificial Kristo. So, victim si na siya. Kristo di ay Paminaw ang sa pangi. wa pa ko mahuman sa akong explanation. Ayaw sa dito ba ko? Paminaw akong explanation. Si Kristo ang sacrificial. Lagi ba? Si Kristo ang sacrificial victim. O kinsa man ang nisubli ana, dili mga pastor, mga pare kay maunay gisugo sa San Mateo 26:26. Kanang ni ang bala ang panihapon. Walay pastor nga gisugo ana. So mauna kay si Kristo pangulong paminaw sa ba. Ayaw sa sapaw-sapaw. Mauna nga kanang ni ang gitawag nimo og sacrificial victim, si Kristo ang gihalad. Siya ang pangulong pare. Naana sa Hebrehanon 3:1, apostol ug pangulong pare. Question, ang sumusunod lagi niya kay pangulong pare man, mahimo di kang pangulo kay sumusunod. I-mindset na lang na nimo. Kaya sa ba, kaya pa kumaman. Oh, ikaw, Brad, ikaw biya kung tigtubag sa pangutana, ikaw magsupasapaw ka. Ako'y mangutana ni mo ron, naambot ka, asa ka dapit mo pa. Oh, paminaw sa. Oh, now, karon kay sacrificial victim man pagkamatay ni Kristo sa may gingon ni Kristo tong sa wapan niyang kamatayon balaang panihapon. Buhata kini agig paghandom kanako. So, ang gisugo sa pagbuhat ana mga apostoles. Kinsa man to mga apostoles? Mga pari to kay ang ilang pangulong pari si Kristo. That is why ang pwede maka-institute anang santos nga misa pari ra gyud. Mo nang kanang giingon bitaw di ana sa gitawag natong Episo 4:11. Dili man na kamo, mga pari man na, ug mga obispo, ug mga kaning gitawag Santo Papa. Sabay labot ninyo anang magulang rawin tawo mong maguwang kami tanduay ninyo oy. Humana ka. Oh, Humana ka. Kaya akong follow-upan ba? Wagi ka kasabot Sige. sa kong pangutana ba? O, Okay. tanaw, akong klaro pangutana. man, Kay, wa pa Brad, ganito Brad. sa pangutana, musapaw na Brad, kasi Brad. mong tubag. mangutana kog usa lang Brad.
Adi time sa patiwas sa ko sa pangutana. O sige, adto Gilamian pangutana pa ulit. gani ko sa kong pangutana. Ikaw, dili sa sige. kong programa. Inigamot sa kong programa, sulod unya, ikaw po'y mangutana. Di, ikaw, ano ba? nangutana sa akong, sa imong programa, nangutana mo kay kanako. Wala man ay problema kay naa man tay gitawag o rhetorical. Sige, mangutana lang kung isa lang niyo, isa lang ka pangutana, isa lang ka pangutana. Before Sige. ka mo proceed, mangutana lang kung isa. Paminaw Isa sa lang. akong pangutana mo na eh. Ang akong pangutana lagi, mangutana lang kung isa lang ka pangutana, clarification lang. Before ta mo proceed na yung pangutana. Unya lagi, unya na na. Dili sa hadlok. Ayaw sa kay ako pa may nangutana imo mang sapaw-sapaw hinoon. Imo mang ikat di akong pangutana lami kini akong pangutana ba gusto ko Sige, maminaw sa imong pangutana, tamas imong utong. Pangutana, tamas Ang imong akong utong. pangutana lagi mao ni siya. Tanawa ang priest ha, ang pari diri aha ginga sa Griego nga pulong ni pari ginganlan siya og Hirios. Tama ha? Unsa man ning pulong Hirios? Ang pulong Hirios, ang pulong pari, one who offers sacrifice. Tanawa ha? So ang pari kuno kanang mag-offer sa iyang kaugalingong lawas. Mao din ni pari. Ha? Karon ari puntas pastor. Ari puntas pastor. Ang pastor ginganlan po siya appointment. Na unsa man ning appointment? Especially Brad, kadalang. Asa man ang source nimo gibasa? asa? Kana ba unsa may source nimo? Sa ako lagi ning application Google. lagi nako. Google. Google. Ayaw ko yung Google kay application lagi ning nga Biblia nako. Dili ni Google. I-search Unsa sa nga Google. application? Unsa nga application nga Biblia na? Usa nga apps na bro. Ay kabalo mo kung imo man ni sundugon. Ang akong Dili ba? challenge mo, Kung i-search na lang matinudanan kang niya sa magwawali, imong ihatag problema. imong application kung apps imong gibasa, imong ihatag na. Kung matinudanan ka pero bigyan ka ayaw kay imong sohidon. Ay, Binuang nimo ha. Daghang kog mga apps din eh. Asa nga apps nimo ha? Sige. mao, So, mao. una nga. So gusto gid ni mo ni, gusto gid ni mo nga ibalan niya akong application may tungod sa Griego o Hebro? Mo Ha? o lagi ba ihatag na kay Wala ba na matinudanan ka kang magwawali. translation? Di tayo sa paminawa sa Apps ako, pa pwede na. mo yung i-search. Tayo sa i-challenge sa rasa Sa- taka. lagi ba? I-challenge sa rasa taka ba? Sa lagi Sa ka itong putla tanahon, ng dire. pangutana. Ora Oya, mo ra. gitago-tago Paminaw ang sa dokumento. dili hatagan ta mo para nga makaibalo mo unsay meaning sa priest. Oo, unsay Griego sa priest ba? I-search po ninyo di ana sa inyong kuan. I-research ninyo di ana unsay Griego sa pulong priest. Google. Google na, Google. I-search ninyo sa Google ninyo. O i-research ninyo sa Google. Ngayon ka di ka mo Unya, to Google karon mo gamit na sa Google. O sa mga Dili ginaon eh. lagi ni Google ni akong application. Pero gihatagan ta mong challenge ba nga magtuon pod mo sa Griego sa priest. Amo lagi. Para Di ba? makasabot mo ba? Unsay Sige, meaning sa pangutana. priest? Sige, Unsay dala kinay- kay imo mang itago Inyo imong mang- source, imong itago. Inyo mang Pangutana lang, pangutana. Oo, lagi ni. Ang akong pangutana, premise ni siya. Ang priest sa sige. Griego, ginganlan siya og Hirios. It means, gihalad niya, nagsacrifice siya sa iyang kaugalingon. Ari punta sa pastor. Ang pastor nga gisgutan din niya sa Hebro, sa Griego, ginganlan siya puimen kaning Efeso 4 versikulo 11. Kaning puimen is herdsman or shepherd, magbalantay sa karnero. Karon ang pangutana nako, si Kristo pastor kay magbalantay sa karnero. Si Kristo pod pari kay naghalad siya sa iyang kaugalingon. Ang akong pangutana, kini bang pari ninyo karon nga gipatawag ninyo, naghalad po ni sa iyang kaugalingong dugo o wala? In terms of kanang gitawag na Ha? ko og muing ka nga naghalad ba ni sa iyang kaugalingong dugo Naghalad ay ba o paminaw wala? ha. Categorical question. Paminaw sa Naghalad wala? ayaw sa sapaw-sapaw. Paminaw. Explain pa man ko. Naghalad ba ni sa iyang kaugalingong dugo depende kung magpakamartir siya, mag-shield siya sa iyang depende. Ayaw sa ba. Okay. Ayaw sa sapaw-sapaw. Explain ba man ko? Kung mo yung naghahalad ba ni, depende na. Kung naay mga pare nga magpakamartir, okay. O nya kaning gitawag na to, gitawag na to kanang parehag na itabo kay Kristo, na itabo po na sa gitawag na to mga apostoles ni Kristo. Si San Pedro, gilansang man to. O guban pang mga apostoles nga nagpakamartir. So kanang gingon nimo nga mga wording, managlahira, pero pari-pariho ra na silang mga buluhaton. Wala lagi pastor sa Sabadista dia. Okay, ayaw lagi abot bagag sa badista. Uy, wala ko Sa nagutanan nimo sa badista. Kabalo ko, imo na botoon kay inyong ifrog nga inyong hana. Oh, Kanang uban ninyong pare nga wala nagpakamartir, so baka kunday na nga pare kay ang tinuod Dili nga pare gyapon kanto man na ang bakapon in the first place, oy.
Tubag. Dili na bakakon. Kay in the first place, ang kanang gitawag na to nga naghalad sa iyang kaugalingon, naka-refer po na ni Kristo. Si Kristo man ang Pangulong Pari. Kung naay mga pari namo karon nga wala maghalad sa ilang kaugalingon nga dugo, pero gitahan nila ilang kaugalingon nga magserbisyo sila sa pagkapari. That is why musulod sila sa bukasyon sa pagkapari. Ang uban nagpakamartir, ang uban sad namatay nga namatay sa kagulangon nga naa nagserbisyo sa pagkapari. Serbisyo ba sa simbahan? Na inyo pastor di lagi makapasok na imong pastor diyo. Brother Gapo. Oy, ay. Mo proceed na lang kog laing pangutana para sige. nga para maglami gid pagmayo. Pangutana, tamas imong Okay, utong. nakabalo ko kanang Naman imong kay pangutana bro, perti na bro Gapo, naman maginalaywa. kay Sige. pangutana gay na. Aray ko Sa sa Napay Ezekiel pangutana 22:26. isa lang Lagi. pangutana. Isa lang. Ini ka man akong pangutana karon o ikaw na dahil mangutana Di pa pangutana ikaw ni. na dahil Hadlok mangutana. ni. Dili, ayaw ka balaka nganong hadlok matag pangutana. Ari akong pangutana. Follow up ko question ako sa imo ha. Kining Ezekiel 22:26 nga pari diri nga nag-usab sa kasuguan sa Ginoo. Dili ba ni pareha sa pari ninyo karon nga nag-usab sa kasuguan sa Ginoo? Tubag dili. Matod pa sa Dili. Biblia nga gitawag Okay, sige. International Children's Bible. Basahon ako ha. Sige, kuno. Ezekiel 22:26. Israel press due to Di. cruel things of my teaching. Lagi. Israel nga mga pare dili Roman Catholic. Minaw, brother Next Gapo, nara kong question. pangutana. Nara kong Sakpan pangutana, gyapon Gapo. ka. Wala Oh, ka nakasabot. Bersyong Biblia. Brother Gapo. Paminaw, brother Gapo ba? Ang akong pangutana mo Sige. ni. Sa Ezekiel 22:26, Oh. kini mga pari diri nga naglapas sa kasuguan sa Ginoo, ang ilang gilapas ang adlaw igpapahulay sa Ginoo. Tama? Tama ba ko, brother Gapo? Tama? Sige, Ang Ezekiel padayon, 22:26, kining pari diri ang ilang gilapas diri ang adlaw igpapahulay sa Ginoo ang adlaw Sabado. Kini bang pari karon ninyo? Nagtuman ba ni Sabado o naglapas usab? Diara, tubag. In terms of usa may klarong pangutana nimo ani amo ta matag Sabado ani. Karon para masabtan nimo, ha? Okay, wa ka nakasabot. Naglibog ka. Daghan kay ang tag akong mga pangutana mo gisgutan ni, ni amo Brother ta Gapo. pagkag Sabado. Dili, kabalo naman ko nga nakabalo ka. Kabalo ko nga mituog ka nga adlaw ipapahulay sa Biblia Sabado. Nakabalo ko nga nituog. Are ka. sa. Oh, sige, Ani tira. klarohon ako ha. Tubagon Tira. ako. Tubagon ako na Paminaw para sa- dili ka maglibog. Di, Ay mangutana sa takuan ako sa imong punto. Kanang pari diha nga naa sa gitawag natong Ezekiel 22:26 kung imo nang sugdon og basa ang gitawag nato og tawag aning atong tanawon ning mayong balita Biblia sa ha kay nana diri ang uluhan kini ako ni uluhan dun sa Ezekiel Wagi 22:26. ka kasabot Ay, sa sa pangutana sapaw. ba? Ay, sa sapaw ba? Ang uluhan Paminaw na sa. ang mga sala sa kadagkuan sa Israel. Wala ka problema. Muna Wala uluhan ka na. problema. Paminaw sa. Mangutana ko. Paminaw sa. Atong klaruhon na to na. Ay, isa. Hadlok mo ka nga. Klaruhon na to na. Nawa ha. 22:26. Basahon ako niya. Ang sala sa kadagkuan sa Israel. 23 ta. O giingnan ako sa Ginoo. Tawo sultigi ang Jerusalem. Kinsa gisultian? Ang Jerusalem. Paminaw ha. Abot na mga Jerusalem mo eh. Paminaw sa kay mo basa magsitas mo Naminaw lagi ko. pangutlon. Naminaw Jerusalem. lagi ko. Na siya usa ka siyudad nga wala pa mahinloi o wala pa usab ulani sa panahon sa akong kapungot. 25 ang iyang mga kadagkuan sama sa mga magngulog nga leon nga nagkunis-kunis sa iyang gitukob. Ginamoy nila ang mga tawo o gikuha nila ang mga bahandi ug ang mga mahalong mga butang. Daghan ang mga nangabiyuda tungod sa ilang pagtamay. 26 mo na ni mong gingon. Ang sige, mga pari basa. niya wala mo tuman sa akong balaod o gipasipadan ang akong bala. Ang mga butang pariho alang kanila ang mga butang balaan ug dili balaan, ang hinlo ug dili hinlo, ug ang mga panumbali wala nila panumbali nga akong adlaw igpapahulay, wala akong Ayan. tamura sa katawhan sa Israel. Di ara. Ang Pangutana. katawhan sa Israel mo iwa mo tahod. Question, kinsa man ning giingon dinhi nga gitawag na tog ang mga pari niya kaning term niya ni ana sa gitawag na tog International Children's Bible nag-ingon 22:26 Israel Priest mga pari na sa Israelieta dili Roman Catholic Church ang Follow-up pangutana question. pauba sa
ang pangutana, pareho ba ni paring Katoliko? Dili nga naman, kung i-aplikar na to ni, ang gitawag na to 26, ningon man, pareho alang kanako ang mga butang og dili balaan. Kano sa man Yan. doktrina ang simbahan Katoliko nga ang mga balaan og ang dili balaan pareho ra. Kano sa man nagdoktrina ang simbahan Katoliko nga ang mga hinlo ug ang dili hinlo okay ra, pareho ra na. Oh. Ningon di Wala ay, na nga ang gidoktrina. Katoliko, paminaw sa nya ikaduha. Kining giingon din nga gipasipad-an ang adlaw igpapahulay. Yeah. Kano sa man niingon ang simbahan Katoliko nga walay adlaw igpapahulay, wala ni Sabat ara gyapon. Pero ang Sabat sa simbahan Katoliko kay mga Kristiyano man ta, mao ning gitawag na to og gitawag na to og Sunday dili Saturday. Kay mga Hudyo man ning niya, so ilaha Sabado normal na. Sige, utong tamas mahimo. Pamuta na. Awa, akong question mao ni. Mo ni akong question, brother Gapo. Samta ba kay grabe layuan ni mo naabtan sa imong tubag nga wa ra gyud Ay, protegyon layuan sa akong pangutana. Tanawa Nasa ko pangutana pan- Gapo. bro, Israel man Paminawa ang nga ko pangulihon. ang Nasa paminawa pan nga ka, akong no? pangutana. Mao ni brother Sige. Gapo. Paminawa akong pangutana. Imong giuyunan nga ang nagsupak sa Ezekiel 22:26 nga pari sa Israel. Sakto sayo. Di ba sakto? Basis Sakto. Biblia. O, ang nagsupak sa adlaw igpapahulay sa Dios pari sa Israel. Ug nakabalo ko nga nituog yun Dili ka Katoliko nga lang lagi. ang adlaw Wala man igpapahulay sa Ezekiel 22:26 nakabalo ko nga kabalo ka nga Sabado na ug mo'y gisupak sa mga pare. Tama? Dili. Oh. Normal nga sa Kabalo pako ko. nas mga O, lagi. pare in the first Ni place. ako lagi paminaw sa- akong pangutana, sa- mo ni. ako sa klaruho na. Normal nga supako nas mga pare kay in the first place. Di ba ka mga gitawag na tong Judaism religion? We are Christian. Unsa may Sabat sa Christian? Sunday. Kung magsigi kag sunod-sunod lang mga Hudyo, disgrasya kas gipadayag 3:9. Nagpagahudyo sinaguga siyawa. Sige bro, At Roy. ay Dayon kaya- Pangutana sa ko ba? Brother Gapo, Sige bro, patiwas sa pangutana. akong pangutana. Sige, pangutana. O, ang akong pangutana mauni siya. Ang Ezekiel 22:26 adlaw igpapahulay nga Sabado no nga gisupak sa mga pari sa Hudiyo. No, kabalo ko nga kabalo ka na nga Sabado na siya. Ang akong pangutana mauni siya, kana bang pari ninyo karon nagsunod ba na sa adlaw Sabado no nga giingon sa Ezekiel 22:26 nagsunod o nagsupak? Wala. Okay. Nasupak sila Wala eh. na magsunod in the first place. Ay, sa, tabagon. Ikaw, brother Kadali Gapo. lang ba? O, itumbag na ninyo. Kadali lang. Hala, ikaw, Pa-explain ako. sige. Wala ang pari sa Katoliko, wala magsunod sa adlaw igpapahulay nga kanang Sabado kay nga naman sa mga Hudyo rana, dili sa mga Kristiyano. Ikaduha, Okay. nisunod ba si Kristo sa Okay. adlaw igpapahulay sa mga Hudyo? Wala. San Juan 5:18, gibungkag niya ang adlaw Sabado. Munay karong mabasa. Nganong magsunod-sunod pa man Asa sa napit- adlaw ipapahulay asa napit- sa mga Gapo, Hudyo. asa napit mabasa nga gibungkag niya Paminaw ang sa Sabado? explain pa ko. Paminaw sa explain pa ko. Asa mabasa gibungkag ang Sabado? Ora naabot atag Sabat, pare ra tong giskutan. Basta man eh. Pare, Amo nang ako lang pangutana, itong giambat giabot ani ng ba? Sabado. Oy, Ang paminaw akong sa pangutana, kanang na pare. ayaw sa sapaw-sapaw ba kay nag-explain pa man ko. Kanang giingon nimo nga ang mga paring Katoliko wa motuman ang adlaw Sabado. Mas tumanon man namo nga dili man ta mga Judaism. Angay motuman ana ang religion nga Judaism kay ilaha na sila gibalauran ana Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 15. Di ba? Now, kanang gitawag nato og 5:15 ba na, correct me if I'm wrong. Kanang gitawag na to mga paring Katoliko o sa may gituman ang adlaw Sunday kay nga naman nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo mo na gihimo nga mga Sabat, mo na gihimo Sabat sa mga Kristiyano. We are not Jewish, we are Christian. So Sabado ba nga atong adlaw ipapahulay dili? Unsa man? Domingo. Mao na nga Asa dita pangutana mo kuman ana kay mo, we are bro? not dili man Hudyo. So Brother, na ko'y pangutana Gapo. sa ani. Pangutana nimo? Pirti Kung pag gi- parti na yung layuan nimo ni abot na kaog, ni abot na Matubagos ako bro. Sunday, Matubagos ni ako bro. abot na Kung ingon nimo kaog. kung gisupak ba? Sabado. Roy. Ha? Bro, dia. Nangutana Nangutana ako siya, kung may mabasa. Ang Asa Bago ko no pangutana. mabasa sa Biblia nga gibungkag ni Kristo atong basahon. Yeah. Basahan ako. Ang Sabado, Basahan ako. ang Sabado. Basahan O ako. dira ha? o. Latina Vulgata ha. Basa. Sige. Malakias 4, Malakias 4:4. Hinumdimi ninyo ang balaod ni Moses nga akong alagad. Ang mga tulumanon ug mga sugo nga gihatag ko kaniya ngadto sa bukid sa Horeb aron ipatuman sa katawhan sa Israel. Katawhan sa Israel dili sa Wala katawhan lagi, sa way problema Eh, na. sa- Ano yung sa- pangutana? Di, man. Basahon na Oo, sige na. Basahon na ko. Gibungkag, gibungkag, gibungkag. Ha? Gibungkag Bungkag Sabado. man. O diya, ako basahon na. Mga balaod. Dara o. Wala nga. Paminaw. Da.
Si San Juan mismo nagsulat o sa Facebook pa ni gipost gyud ni San Juan. I-timeline gyud niya ba? O diya, sa ingon ni San Juan, busa tungod ni ini. Si San Juan namulong ha. Misamot Hinuon pagpaninguhag patay kaniyang mga Hudyo. Ngano man ni San Juan? Ngano man nga naninguha man to mga Hudyo patay niya? So ingon ni San Juan, kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Bungkag pas gikanyon. Sige, mangutana ko saman. Tama na ko to una pangutana. Ngisi. Lami kayo mangutana diha ba? Kanabang Sabado nga gibungkag ni Kristo? Sabado na ni Kristo o Sabado na siya sa mga Hudyo? Oh, mao Kasi nga kanang pari, Sabado mga sa mga Hudyo. Mao nang Sabado sa mga Hudyo. So Sabado man sa mga Hudyo, that is why wala gyud mutuman si Kristo sa Sabado sa mga Hudyo. Paminaw, ang Marcos 2:27 si Kristo dunay Sabado wala. Naasay adlaw igpapahulay. Mao nang ang bersyon ni Kristo adlaw igpapahulay. Paminaw sa mao nang ang bersyon ni Kristo sa adlaw igpapahulay niya sa gitawag natog San Juan 5:17. Unsay magingon niya katong gi-question sa mga Hudyo. Anong gabut-buhat mo kag masakito gaayon kag masakiton nga. Kabalo ko. Supa man sa tipalaod karon. Kabalo ko asa Unsay ni giingon? mudadan si Bro Roy. Kabalo ko asa ni mudadan si Bro Roy. Balik Sa tubagon ako ni. Kay atong ambaton yang adlaw igpapahulay nga pare raw tay sinugo mo tani among kwan. Mao gani. Abot na siya ni sabat nga narata si Piso 4:11. Gigo ko talaga, gisundan talaga. Paminaw sa kanang ni sa gitawag na to og San Juan 5:17 ningon si Kristo, ang akong amahan nagbuhat hantud karon ug ako usab nagbuhat. Ayaw sa paminaw sa Brad, naaraman ta sa gitawag na tog Episo 4:11 ni ambak naman tag sabat ani. So ako na taga gisakyan. Tanawa ni nasakpan tayo ng imong sabat ibungkag. Di sunod sige, ako sa imo. pangutana. Ako mangutana. Isa lang. Pangutana bro gapo. Isa lang. Bro gapo pangutana. Di mo sa dako bang pangutana. Palo po sa taga para klaruhon ako ang tubag ba. Klaruhon wala na ako may kay klaro wala ni kasabot sa akong pangutana. Kadali Dera, brad po. wala na may klaro ning imo kay nagisgot tatag paminaw sa nagisgot tatag Episo 4:11 niabot naman kag sabat. Madugay ni mo kag baboy ani. Ikaw may nianha. Ikaw may nianha diya. Dito ra man tako sa isip. Ikaw sa niya isundan lang tika kay ikaw may nangutana ana. Isundan lang tika kay ikaw may nangutana in the first place. So wala ka dito sa balikas pare. Dire, mangutana kung kasalang nga pangutana, isa lang. So di na ka mo dawat pangutana. Di, isa lang din after ni pangutana taman si mong utong. Sige. Pero di na ka mo dawat lagi. Mo dawat ko pangutana, kani akong pangutana clarification lang isa ka pangutana ra. Pangutana. Sumala sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10. Unsay gisulat ni San Juan nga mag-alagad sa kalibutan, gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor. Tubagan akong klaro. Okay, akong tubag. Ang akong tubag dyan sa pinadayag 5, priesthood na hadilin na priest. Lahi ang priest, lahi ang priesthood. Lagi. Brad. Akong basahon balik ang Biblia ha. Basahon ako balik Biblia. Diya. Sige. Sa pinadayag atong basahon na pero sabtan nimo. Sige. 5 bersikulo 10 niya. Gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Question, unsay imong nadungog sa akong gibasa karon nga gisuwat ni San Juan? Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? Okay, asa nga teksto, asa to nga teksto brother Gapo? San Juan 5:10. San Juan 5:10. San Juan 5:10? San Juan? No. Pinadayag? Revelation 5:10. Revelation 5:10. Correct me if I'm wrong. Revelation di ay. Okay, akong basahon brother ha. Imo ning i-search brother Gapo ha kay wa kay kasabot aning nga klases pare ba? Tubagal lang ang pangutana. Kategorikal naman na. Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, gingarian sa mga pare o gingarian sa mga pastor? Kana man usa. Lagi. Ang akong tubag nimo lagi, ang pari ilagi dinhi ginganlan ni siyag Hirios. Unsa man usa ka tawo nga muupir sa iyang kaugalingon, priesthood. Kadali lang ba? Wala ko mangutana unsa na, unsay meaning ana diyan na priesthood ba na ni offer ba nagkaugalingon? Wala ko mangutana na. Ang akong pangutana
simple raman. Unsay nadungog nimo sa akong gibasa sa Revelasyon 5:10, gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor. Kana sa kabuk pangutana kadalo Okay, pala nimo. mutubag na ko. Brother Gapo, mutubag na ko. Ako gini action sa imo, mutubag na ko. Sabta kong tubag, ha? Ang akong tubag mao ni. Dunay duha ka klase sa pari sa Biblia. Ha? Paminaw sa wala ko mangutanag pila ka klase pare, duha ba, tulo, upat, lima. Ang mangutana ko mao ni isa ra man ni kabuk, lisod pa magtubag. Wa ko mangutana nimo kung pila ka buk pare, lima, upat, unom ba. Pangutana ko, unsa bay nadungog nimo sa akong gibasa karon? Gingarian sa mga pare o gingarian sa mga pastor? Priesthood lagi na ang ginundihan lagi. But pasabot niya mapari lagi na. Ay, pamina sa siya wala ko mangutana. Nga mga tao nga nag-upir sa ilang kaugalingon, naghalad sa ilang kaugalingon. Wala lagi ko mangutana kung sana sila. Bilan ang pari sa Biblia. Di man ka Pinasa sa kong pangutana ba? Paminaw ba? Wa ko mangutana kana ba sila mga priesthood ba na nag-upir ba na sa kaugalingon o wa? Ang simple ra na kong pangutana, isa ra ka buok, lisod naman ka. Wala ko maglisod, wala ka kasabot sa Unsay pulong sa nadungog klasis pare. nimo? Unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Kategorikal duha pilian naman nimo. Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? Aman aning duha. Pasabutan lang lagi ka. Wala lagi. Kanang gingharian sa pari Sabton ba na nimo? I-explain ba na nimo? Mga lagi na ka nag-offer sa ilang kaugalingon, mga martir ba? Wala lagi ko mangutana nimo. Kinsa ng mga paria, mga katawhan ba nang ga-offer sa iyang kaugalingon? Pari gali na nga mga katawhan nga nag-offer sa ilang kaugalingon. Paminaw sa wala ko mangutana nimo kinsa ning mga paria. Uy, wala ko mangutana nimo kinsa ning mga paria, ga-offer ba ni silang kaugalingon? Kato ba ning mga pari nga gitawag na to og nagserbisyo wala man. Pagka minulti ra gid mo gunahuna Ang Brother Gapo. pangutana simple lang kaayo. Galisod na kag tubag. Unsa man ang imong nadungog sa akong gibasa? Gingharian sa mga pari nga nas langit o gingharian sa mga pastor? Ane, duha. Ay ni si Brother Gapo, di magkasabot og Patay. tubag. Tubagon ta ka. Akong usbon akong tubag asa Brother ni Gapo. Brother? Ang akong tubag mao ni siya, paminawa ha. Sa pinadayag 5 versikulos ang akong tubag, kanang gingharian sa mga pari, katawhan ka na nga naghalad sa ilang kaugalingon. Kay pagtawhan ni, wala lagi ko mangutana nimo. Paminaw sa tubag. Dili mao imong tubag, dili mao. Wala ko mangutana nimo. Tanaw. Mao lagi ni ba, Brad? Badlungon Uday. kita ba? Ako'y nagtubag Dili imo ba? sa kawan. Dili, wala ka talaga gets, ani ba? Brad, imong tubag, niingon man gud ka nga, ang kanang pare di ha, munang naghalad og serbi. Wala mo ko mangutana Pari galing na ang unsa na mga katawhan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. wala ko mangutana unsa nang mga paria diha. Sige, Ay, Dalagan ba na? Di mo Wala. kasamot ni kung saan Ang pari naging hospital simpleng pangutana ko mao. Wala sa siyang ba istorya. Sige, padayon ka po. Oh, kana ba? Ang simple ko Ay, mao mao. Unsa may imong nadungog? tubag. Unsay nadungog nimo? Pare, gingarian sa pare, gingarian sa pastor. Asa ning duha? Akong tubag. Oh, tubag na. Hirios na nga pari. Unsa man ang hirios nga pari? Ha? Kay duha lagi ka klase ang pari sa Biblia. Wala lagi Kanang ko mangutana sa kung sa pinadayag meaning, hirios ana. na katawhan lagi na nga naghalad sa kaugalingon. Muna gitawag mga gingharian sa mga pari. Dili ba? Wala ko mangutana kung sa meaning ana. Wala man kana ko gipa-define og Sige. sa meaning, makatawhan Sige. ba na? Okay, Gipapili ako lang ka. rhetorical. Sige, Unsa ako man rhetorical. ang imong nadungog sa akong gibasa? Gingharian sa pastor o gingharian sa pare? Bro, categorical na siya, Roy. Bro, Kategorikal na ka siya, bro. niya. O, tanawa ha. Oh. Tanawa ha. Ano, Ansiron taw, ansiron ta ka og kategorikal. Ako explain mo unsa na nga kategorikal. Di ang mo akong answer mangutana nga nimo kung sa ba na nga paminaw. kategorikal. Uy, Ay magbuot man lagi kag tubag mo na sayop nimo. Awa, magbuot kag tubag. Oh, paminaw akong tubag ha. Ang akong tubag nga kategori, no? Pari na explanation nga gitawag og hirios in Greek word. Unsa man ang hirios? Bilis Mga ba? tawo nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Sabot, oy. Kaklawan Brad. na tubag ganun di man ka musabot ang kasabot. Kategorikal lang, Ay, kasabot kategorikal kay mga ba? tawan eh. Be,
Brad, Categorical kani naaman jud ko. tubag, ha? Naaman jud ko King James version, no? English akong basahon na kay kato good news man to. Sige, Verse sige. 5. Verse 10. And has made us unto our God King and priest. Dili prisod ha? And priest. And we shall Hindi reign siya. on the earth. Paminaw sama. Wala pa ko Oh, sige, magbasa. sige. Ingon na. And has made us unto our God King and priest. And we shall reign on earth. Question, categorically must be answered categorical. Unsay nadungog nimo? Priest o pastor? Mutubag na ko. Go. Pag, Mutubag na ko, ha? Oh, ang akong Oh. tubag, sabuta. Ang akong tubag, ayog sapaw. Tama? Ay, minaw ko. Sige, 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 sige. Ang Tubag akong lang, tubag tubag, lang. ayog sapaw. Minaw. Oh, ang akong Ogo. tubag mo ni siya. Sa Biblia, dunay duha ka buok klase sa pare. Oh, nawaon niya ang akong tubag sa pinadayag 5 Gs, pari ka na nga ginganlan sa Hebro sa Griego og Hirios. Unsa man ning Hirios? Usa ka katawhan nga nagahalad sa ilang kaugalingon bisan pas pagkamartir at tubangan sa Dios. Mao So, na pare, diha ang giingon lang so- pari. So pare siya pare, di di- sa pastor. Ay, Na pare, sila di ay lagi nga pastor. naghalad sacrifice sa pastor. kaugalingon. So Yes, lahi so ang, dili sa lahi pastor. ang pari sa pinadayag 5 Gs. So lahi ang Episo 4. Yes. Okay. Kaya ang Episo 4, Natubag na, bro Eugene, natubag na, katawhan bro sa Eugene. iglesia. Pare, Okay, wala na, wala na. Ah. Okay, wala na. Di Oh, na ko natubag mangutana sa- din. dili Ano? siya pastor. At least, Dili okay, siya pastor. okay, Dili, huwag wala na na. ka, at least natubag Wala na na. ako, ha? Oh, So lahi ang pare. pare, yun, dili pastor. Paminosa. Pare, yun, dili pastor. Pari na siya, nga ginganlan lagi sa Hirios. Usa ka Dili lagi grupos pastor. katawhan Wala lagi luna na imo kon. Wala, sa wala. kaugalingon. Para masabtan nimo ba? Oh. So karon unsa man ang ikaduhang pari para makasabot mo gabrigapo, ato isumpay na lang ang tubag. Tagay po ninyo panahon nga makatubag ta para makasabot Sige, po sige. ninyo ang mga listeners. Pila man day ka buk pare. Ha? Pila ka buk Oh. pare man day. O para inyo po ning masabtan. Para masabtan po ninyo. Bad sure kayo. Sige Bad lang, sure, bad sure. itugaan na Bad lang sure. nako ni sa inyo para makabalo pod mo, no? O para makabalo pod mo ani ako ang unsa ni na nahibal-an ba? No kay nakabalo man ko ani nga kanang nalibog magid mo ani, no? Wala man Dira. bro, wala man nalibog. Oh, paminaw sa Wala, dira. wala. Oh, Saksi tama ba? mo ha. Pare yang nadungog, Pamino sa- dili pastor. Mm, pare. Sa pinadayag 5 versikulo 10, ang pari diha nga gitawag na siya og Hirios. It means katawhan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Muna siya gitawag Hirios, pare. Yes, Tama? sakto. O sulahin na siya sa pastor nga shepherd nga magdalag mga tawo, no? Sulahin na siya sa shepherd, no? Sulahin na siya sa pastor. Okay. Ikaduhang pari sa Biblia, Hebro. O sa gingon diri, sa Hebro, 3 verse 1, ang priest din hiya nga gigamit, ginganlan ni siya og Arkirios. Lahi ning Arkirios, lahi po ning Hirios para makasabot mo ba? No, kay wagin mo So, kasabot bro- sa do kay klasis pare. Wala, Paminaw wala. mo. Pare lagi, dili Paminaw sa mo. pastor. Oh. Paminaw sa lagi, brother Japo. Otro po naman ka nga, musapaw-sapaw po da. Oh, ang pinanayag, klaro na nga, hiriyo siya, pagkatawhan di ay nga muufir sa ilang kaugalingan to sa Dios, no, nga bisan pas kamatayon, ginganlan na siya priest, no, gingharian sa mga pare. Kinsa man ang leader ani nga mga pare nga nagsacrifice sa ilang kaugalingon, moning Hebrew, the high priest. Kinsa man ni siya, moning gitawag og, nara brother Gapo, ginganlan siya og Arkirios, chief. Unsa pa ni siya? High priest. He above all other was honored with the title of priest. Para magkasamot mo ba? So naamoy priest nga na. Duha di ay So, ka ani, Brad, walang magugong Brad. sabutan eh. Brad, Pamino ano, sa Brad Gapo. Pamino sa Brad ako sa tiwasan ako isa, tubag. clarification isa, Paminaw sa clarification bahay, isa. tuwanan ni si Gapo. Di lagi maminaw og tubag. Pamino sa ako Sige, sa sige. tiwasan akong tubag. Sige. Para nga maliwanagan ka ba? No, malinawag, maliwanagan ng inyong naminaw. No, ano itong mga listeners. So, ang pari sa Biblia, duha ka klase, no? Unsa ni? Akong klaro na para masabtan ninyo. Unya ako ni itugan sa inyo para nga makabalo pud mo timbang-timbang, brother. Wala man may ana bro. Oh, Wala may Nakabalo ana, may wala ana. may ana. Kabalo may Ang ana. Arkirios, paminaw ha? Ay, salamat kayo nga nakabalo mo. Ang Wala pulong na. Arkirios, ang pulong Arkirios og Hirios. Tama? So, ang Arkirios, mao si Jesus Christ.
no? Ug ang Hirios, usa ka katawhan nga naghalad sa ilang kaugalingon bisan pas kamatayon. Sini Tama? hagot mamaya. So karon, Sini. Le. o para inyo ning masabtan, lahi ang Arquirios, lahi ang Hirios, ug lahi sab ang pastor nga giingon diri karon nga presently nga maoy shepherd sa katawhan sa Ginoo. Kay kanang gisgutan sa pinadag 5 bersikulo 10. Brother Gapo, mga linuwas na sa Ginoo. Mo nang ginganlan na silang mga pari kay nagsacrifice sila sa ilang kaugalingon bisan pas kamatayon. Pero karon presently, no, walay pari diri kay tanang tao nga mag-sacrifice, pari ka na. Muna kining na nagsakripisyo karon dunay shepherd dinhi nga magbalantay sulod sa iglesia, mo nang giingon dias Epeso 4 bersikulo 11, pastor, no kay kanang Okay. pulong pari Clarification brother lang. Gapo, ha? Pres Clarification lang. siya. Clarification. Di na ka minawag tubag. Clarification. Naabay mabasa na to sa Biblia gingarian sa mga pastor. Pastilan mo abot na magkagingar sa pastor nga shepherd gali na. Wa magagасabot na Akong episode pangutana, 14 oy. kay naaman ko'y nabasa nga gingarian sa pare, pangutana, nabay mabasa gingarian sa mga pastor. Okay, tubagon ako. Okay, kaduha na nimong tubag ha. Ingon ka ganina kay isa ra ka mangutana pero kay nangutana magig kaduha. Clarification. At Di kung man na ka- pangutana, clarify lang, clarify. Clarify. Di ba siya clarification nga question. Ana, kumplituhan na lang ko mo. Ikaw yun. Ano ba? Akong tubag. Ang pastor sa Biblia wala nagisgot o ginghari as pastor kay ang pulong pastor sa Biblia shepherd. Magbalantay sa karniro sa katawhan sa Dios. Samantalang ang pare nagsakripisyo sa ilang kaugalingon. Muna'y kalahian. Pastor, it means shepherd, nagbantay sa katawhan sa Dios. Ang pare, kitang tanan nga tao nga mag-sacrifice atong kaugalingon sa paghalad ngadto sa Dios. Bro, sabtan? pangutan lang ko nimo bro Roy. Serious. Roy. Ang kanang sakripisyo para nimo kana lang bang tungod kanang gilot. So wala, Brad. Di, Ina no. bang Sa kadala nga, sakripisyo? ako lang Sakripisyo nga laron gitawag ako sa ha. pare. Kanang Sa- pare nga nagsakripisyo, Roma 12 bersikulo 1. laron ako ha. Nagsacrifice siya. Klarohon ako ha, walay, naay gingarian sa pare, pero walay gingarian sa pastor. Manay klaro istorya. Wa gid ka kasabot sa kuang tubag brother Gapo. Samtang ko tubag ha, ang pulong pastor Epeso 4 bersikulo 11, Dios ang nagbutang ana nga mahimo silang shepherd. Ug kaning iyang gibantayan ha nga mga gibantayan sa usa ka pastor nga nagsakripisyo sa ilang kaugalingon naghalad ngadto sa Ginoo, mahimo silang gingharian sa pare, pinadayag 5 bersikulo 10. Pagkasayon sabton brad Gapo nga nung di man gid pug ka makasabot ana oy. Pati gani sa two kinds of priest wa gani ka kasabot. Pagsulay nimo brother Gapo. Kabalo na may ana, kabalo na So may ana. karon brother Gapo nakasabot na ka ha nga duna di ay Alam duha ka ko. klase sa pari sa Biblia. Ha? Pag magsakripisyo ka sa imong kaugalingon ngadto sa Dios, gitawag ka og gingharian sa mga pari. Priest. Pag moingon ka og priest gyud o kanang Arquirios, dili ka apil ana kay si Kristo kanang priest, high priest, Arquirios. Pero kung moingon kag Hirios, kitang tanan tao nga mo sakripisyo alang sa buluhaton sa Ginoo, gitawag na siyang pari brother Gapo. Mo na imong sabtan. Unya, ang Epeso 4:11, wala na nagisgot og pare diha. Shepherd ang gisgutan diha, brother Gapo. Ako kang questionon dai Brad. By the way, namahayag naman ka Sama na. questionon ka na ko Brad. Ikapila naman ang question nimo. Question Ikatulo na. na lang ako ni